Naaw karon sa kanang Santa Lucia. Dili sa may Asturias ba? Sa lugar sa Antonio. Karon ang buang natug man. Ako plano kay mapatulo ko yung langoy. Pero di ko mo langoy kay di ko mao. Siya ako pala ngayon sa dagat. At to na to guys. Panahon to kung unsoon niya paglangoy nga. Di ko mo langoy. Siya rin mo langoy. At tuon ako guys. Tanahon. Lamig yung tog sa tabag ha. Yamat ra. So gamaka ani oy. At tuon ako ha. Ay napil pang iro. Sige mo diya. Mawa. Nay, yatsin na. Ay, gibuang. Teray. Ara. Ha. Ara pretonyo. Di lang ko magsaba kay. Pasim ka mata ni. Inyo ko tudlo og sa langoy ni. Mahir pa kayong langoy. Asturias, mo ni pila ka may mo daglangoy. Di am ginawa. So sa upat ka oras. Pre. Huy. Ari ba? Patulo ko langoy, pre. Bukan na pre, may pagkatuna ko pre. Ay sig tutug di kay ako pre, di ko mo langoy nya. Patulo ko nang langoy, pre. Unsaon paglangoy nga? Dayon. Ano siya man, patudlo ka? Ako pre. Mapatulo jud ko pre kay kana ko langoy pre nga usa ka kamot, usa ka tiil nga mutidlom sa dagat. No, ang naman. Way lang way ana, oy. No, ang naman. Unsa man langoy nang kanang mutidlom to pre? Unsa man? Basic lang nga lang, oy. Tudloan ti ka. Pero, sige. Nya, ligo, tana. Usa man. Ang maligo to pre. Kay gusto ko kamao pre nga unsa paglangoy jud pre nga usa ka kamot pre ba? Sige. Ha? O sige. Nya, tulungan pre. O sige, tudloan ti ka. Ah, gigi. Tuloy ka pre. Kani ka biliban ko ni ko. Tekastura si Mike yung langoy. Sino ka mo langoy nga magpiyaw niya until una ang luyo. Ulay ang ulo. Unsa? Asa man ka mangita nga una ang tiil niya ulay ang unsa man bitik mo pre. Sobra mag-isda butalid. Sige. Daog. Asa nam ni padung kami patulog. Pantay bitaw. Di ka maligo ha. Maligo pre. Ang dagat matinaw kay pre. O sige. Sige. Huh. Sige, ikaw una. Ikat. Pre, balik. Oh, sige. Balik na unsa nabot pag Toledo noon, liwan ni mo eh. Asturias, Toledo. Balik. Alayo ah. Grabe mo lang oy. Sus. Grabe ah. Okay. Basta langoy tanaw tag kasi mabuak nga kita nga ayos ba to? Hop. Okay. Nasa man? Mo na langoy ah. Butterfly pre. Mo na butterfly? Oh. Mura mo tong di butterfly pre. Siya man ito de. Dinosaur mo to pre. Sino na sir? Mawo. Dili, ang butterfly pre kay magkapakaba man. Katoy mo kay dili, ang niuna nimo kay liog man. Siliog. Liog gulo. Usab. Kung siya magunam ng butterfly, di ba liog mo na Adi gulo? ni kanani, di ginamao pre. Ano? Dinosaur pre. Mo na say saom sa dinosaur naguna mang ulo. Gulo sino mo pre? Ya, tudloan ti kaon sa pailain. Napelain? Oh. Oh, sige. Usapan. Juan, kanang usa ka ambag nya. Mutunga ka adto na sa kanang Cebu City na. Biliwan oy. Sige. Binuang sila mo pre. Ay sus ko ay balaga kay. Nara ko gatanaw ko namo unsay imong kataas imong utong niya. Automatic na di. Pero ko na para nimo pre. Oh sige. Dako man ning kuan na pre. Dako kay na. Oh, dako kay na. Dako kay na pre ha. Mo dako kayo. Utunga ka na pre, negos na. Pwede sad. Oh, bantay ka. Tunga ka sa dinulpin o bisag unsa imong style basta Yeah, dinulpin ha. inugtungan nimo na mo na siya. Sige. Ipi pre. Sige. Kata ba siya 1 minute? Sige pre, langoy pre. Kana pre. Mayuha mo lang sa pamigo. Ha. Na, ikandos ang bus. Bus ikandos. Matay. Delikado ko ni kadi ba ko mulangoy ba? Patay. Wa man ka naligo pre, naligo naman lang ko pre. Ikaw wa mo ka pre. Dili, pre maligo ko pre kay ako ginahuna pre nga makalangoy kag maayo pre kay gusto ko kamao ka pre nya. Kamao sa ko. Ligo to pre. Ako ra may gululuhan mo pre. Tudloan na sa tanan lang oy. Wa di kay imo. Wa ti ka ulay pre nga ako nga makamao ka pre kay ako kay bawon mo ko na pre. Are ligo to pre. Gusto? No. Pre, pre.